sa Ginoo, salamat niya sa Sunday School. Usa ka seryoso nga buta, nag-isgutan, no? Nag-tagsa sa tuwa. Tungod sa sala. Kung natutuyo sa ang sahay sa Sunday School, sa sakto nga response sa sala. No? Sakto nga pag-awig. Okay, so masugod kita sa ato worship service proper. Masugod ka pinagi sa pag-awig, pagkanta. Gayon ka lang sa pagkanta. Joy, joy.
silong sos kini mga servisyo karon pansin mga lagad dala sa pulong pero mga pagawit mo agi sos kini mga kahatan ko budang kasing sa pagpangalagad ka ng Diyos. Salamat din ng sos sa tayo sa pagsabi ng sa dapat na ito. Pinita na lang ang natutyan sa alig na ito mga silong pangalan. Dala ko ng Diyos. Thank you.
mong Pebrero katapusan practice. Salamat sa Ginoo sa Perchon na day. Nagihatag sa Ginoo. Natin bisita, ano? Si pangatlo, ma'am? Norma Sahol. Norma. Norma Sahol. Salamat sa Perchon. Ah, okay. Salamat sa pagbisita. Salamat sa dosa na niya karon. Asa na buhol? Hagna. Hagna, buhol. Nami ko ba sa sipahan na diyan? Sa hagna. Mo sa kalamay ang ating hagna. Salamat sa pagbisita, no? Kinara ka doon din eh, Sibo? Ato pang Lunes po ni Abo. Bubalik ka mga Salamat. Bagya ko si Reza, no? Smith Abe, salamat sa Ginoo. Okay, sa Nagya Flower, ang kwan? Kaparal Silya. At yung papadayo sa nanginig, no? Ginamaloy sa papadayo sa pagbigol ka niya, physically. Hindi problema kayo matay live karon ron, kapag nag-record. May problema sa wifi. At yan po ang pagbiyahin na pagbudan, balik sa Saudi, ang ginawang panalangin. Ang ginawang mag-uban, ang protector sila. Ha? O sa busang na yung mga balatingan, ito rin ito, no? Ang ginawang panalangin sa pagkaloy. At yan po ang mga estudyante na nagsugod ng klase, no? Friday sa Lashilo. Ang ugat tingali sa public, mga pagsabay dito pa. At yan po itong mga teachers, public school teachers, at yan po ang center, no? Dinhi, ng Rose, ang ginong magpanalangin. Ilabi na sa gagmay ng mga bata, ilabi na sa panahon na ginong bulagan, bubiyan sa maginikanan, para na ang sugod ang nadya ang struggle. Dagang mahilap. Sige. Nailay, announcement? Wala, okay? Wala. Happy birthday sa tanang na birthday sa bulan sa Ogos. Ato ang namang kasyadban sa toang celebration. Ato nga rin. Kasyadban. Salamat sa Ginoo sa pag-request ng pinabuhi at sa pagpanalangin sa sagusang pinabuhi. Sige, kung kami mga Bible, patindog na paliho at abrihan sa book Exodus chapter 13. Ano kita sa series, pagtuon about sa stewardship, ang pagkapinihalan o pagkasinalikan sa Ginoo sa tua. Specifically, na-hispod kita karon about sa giving or hatag. Before kita magbasa sa Exodus 13 verse 1, gusto na ko isulti sa inyo ha, pinakapunto sa tuwang mensahe karon. Na kung ang Ginoo mo'y unang sa inyong kinabuhi, ang tanan ng mga butang mahanay lang. Okay? Sa English pa, if God is first in your life, then everything will come into order. Pag ang Ginoo mag-una, musunod na lang uban, mahapsay na siya. Ano sa Exodus 13 verse 1? Exodus 13 verse 1, yun niya ambak ta sa verse 12 to verse 14. Genesis, Exodus, ikatuhang book sa Old Testament, Exodus chapter 13, verse 1. Kung ito papasa, ano, verse 1 and verse 2? Verse 1 verse 2, yun niya ambak ta sa verse 12 to verse 14. Okay? Verse 1 and verse 2, ready? Begin. And the Lord spake unto Moses, saying, sanctify unto me all the firstborn, whatsoever openeth the womb among the children of Israel, both of man and of beast is mine. Look at verse 12 unto 14, begin. Then thou shalt set apart unto the law of the Lord all that openeth the matrix, and everyone first things that cometh of a beast which thou hast, the male shall be the Lord's, and every first thing of an ass thou shalt redeem with the blood. And if thou wilt not redeem it, then thou shalt break his neck, and all the firstborn of man among the children shalt thou redeem. 14. And it shall be when thy son asketh thee in time to come, saying, what is this that thou shalt say unto him?
By strength of hand, the Lord brought us out from Egypt, from the house of bondage. May God bless His word. Let's pray. Ang mahal na magkakaw sa tanan, talagang ikaw sa mong kinabuhi, tulog sa pagkamayo. O Lord, isan among gininhawa, ikan ka nimo. Ang among pagkarog, ang pag-anidinhi, ang pagkinabuhi at lawatlaw, ikaw hinundan ang rason ng buhay ni hapon kami. O God na mo ikaw mapasitunggan, magkahimong kami sa usapin ni Usa na pagtuon si Pulo, hiniusa na pag-awit, pagsipa, ning adlaw karon. Among pagkampo na bisan unsa man ang mga hadad na ginahadad naman sa imuha ang kamahimok ining pinagpunod. Hanat-hadad sa mga pagkampo, pag-awit, pagdai, pagpasalamat gikan sa kasing-kasing, sa hadad sa masalapian ng labahin, uban pang labahin sa kinabuhi. Punta sa pinagkadakong pinagpunod, mahubot na hadad sa katubanan. Salamat sa pagdalas ng katawahan karon. Nasayad ko ang matagos sa kanila at doon mga problema, at doon mga pagsuday. May lahan kiyagian o experience o walay lahat ng katabang gawas lamang kanimo. Agoban sa mo adunay balatian physically. Agoban sa mo adunay kahuyan spiritually. May problema sa panimalay, problema sa trabaho, agoban pa. Kapapagapo, Lord, na gamiton mo kini mga problema aron sa paglikod ka namo. Gamiton mo kini mga problema aron sa pagtupod ka namo, sa pagdanok ka nimo, sa pagpapos, o pagsalik, pagsurudyan sa imuha. Salamat kay ikaw, mamahal, na way na yung pagtagad, gawa sa mga butang na makayo lang ka naman. Isa kung sa tagad ko ng mga pagsulay, problema, ikaw ako na nakita na kinimakaayo ka naman sa dami mo kinigitugod. Thank you, Lord, tumutin kasalig kami kanimo. Ang pagpagampo, ikaw magkapasaylo sa mga tagos sa kasala. Panalangini ang mga sudyante na mo na magsugos ng klase, kung maghahatag ka alam, diyahin sila ginoo ang excitement, ang magpabilin, hangtod, mahuman, ang ilang pag-skwela. Punta na ang ilang commitment na di sila magpadala sa matintasyon, sa mag-classmate, na mag-pressure kanila sa pagkuha at timayo. Tabangis sila, Lord, na magmabinantayan sila ang pagawi. Kaya po na mo, ang mga magtutundo, tagay sila kaalam sa mga preparasyon, sa mga rooms, ikaw maghahatag kaalam sa magtutundo, Ginoon. At bless mga katadlaw ang biyahe. Ako kaya po, ang matatusan na nagtrabaho, hatag kasul kanila. Ang tamahimos ng panalangis ng trabuhan. Kaya po na ko, ang uban na nag-negosyo, nag-panginapuhi. I bless Gino, matag-usap at pinitaan, ito ang maglampo o Diyos para sa impinyan. Manan, nabahin sa mga iglesia, ikaw magpapanalangin, na nag-panginahanglan, ikaw maglahatag. Ang kaya po mong nasod, para ikaw mag-control. Nasayot ka sa padayon na pagsakas sa mga panaliton, padayon na krisis sa kahinta, nagyapan ng hugga sa masakit. Lord, wala kami lang kadalpan, kasaligan, gawas lang sa imuha. Salamat kay ikaw, adunay giandam na mas nindot, hingpit na dapit para ka namo. Aron na maghinam-hinam kami sa pagpuyo anan na lugar. O sa gitugot ni Mosahay, ang mga pagsulay, mga kasapit sa kalibutan, aron nga ang amo ang pangandoy, mga timuhang, wala dahil ang pagkahimutan dihan sa presensya. Thank you, Lord. Dalikon ikaw, iglesin mong pulong karon, pagdatunan, kung ikaw maghahatag ka alam pagsabot, o pagtutok ka na mo. At ayun kasing-kasing sa mga natutuan o magbadlong, ang damang mong kaligin sa pagdawat ninyo. Kinimga po kisalik sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Likod, palihog. Kung ang Ginoo, una sa itong kinabuhi, ang tanan ng mga utang mahan ay lang. Na wala itong magsulting ang pag-una ang Ginoong kinabuhi, wala kay problema. Dili. Kaya nang si Jesus Christ din sa kalibutan, ato na kami daghang kasupanan. Dili gamay, daghang kasupanan din sa kalibutan. Pero mas tindot nga na kay kasupanan nga nagsunod ka sa Ginoo kaysa nga na kay dahang kasupanan nga layo ka sa Ginoo, di ba? Okay? Now, kung si Jesus Christ, una sa iyong kinabuhi, kung ang Ginoo may una sa iyong kinabuhi, ang tanan ng butang mahanay lang, would come into order. Apat ko ang Ginoo, dili mo na siya pinabuhi, samok. Di ka malinawon, huwag kay kalinaw, di ka mahimutang siya pinabuhi pag ang Ginoo dili mag, una. Now, di ka po tagong karon, ako ipadangat ka ninyo ang usa sa nagunang na prinsipyo sa Bible. Mungin ka kitang prinsipyo, makatutuan kini na makuha na to sa Bible na ma-place ng pinabuhi. Either nailalang kini sa kasuguhan ni Moises o sa wapa si Moises or after ni Moises, isa doon sa katutuan na prinsipyo
mahimo nato na ma-apply. Okay? Now, sa itong text karon sa chapter 13 verse 1, ingon ang Ginoo kang Moises, Moises, inayin ka na ko ang mga panganay. I-consecrate. Ihalad ka na ko ang mga panganay. Ibalaan, no? Ang sinasabi sa verse 2. Tanang panganay. Saan ang panganay? Kinamukulangan na anak. Okay? Tanang kinamukulangan na anak. Balaan, ibalaan. Okay? O inain. Bisat unsa na magabuka sa tubuangkan. Nagpasabot. Bisat unsa pinakauna na anak. Nagawala sa mga anak sa Israel. Maingon man sa tao. Mausap sa mananap. Sayon sa Ginoo, ako ana. That is mine. It is mine. Ako ang tagiya ana. Now, kini nga mapulo nga pare-pareho gyapon pag-ingon sa verse 12, look at verse 12. Pagadainon mo alang kang Jehova ang tanan nga magabuka, nga magbuka sa tubuangkan. O ang tanan nga una nga magabuka sa tubuangkan sa imong mga mananap, ang mga lalaki iya kang Jehovah. Pag-inong sabihin ako, anak, tanan nga mag-una, nga magawas, ikas katuang ka, ako ang tag-iya anak. Iyon din siya sa verse 13. Ika sa panganay sa mga asno, look at verse 13. Huwag sa tanan nga panganay sa asno, ang usa ka buok, na nating karnero mo, ikanukat mo. O kung dili ka magalukat ni ini na punggutan mo kini sa niog. O sa tanan nga panganay sa tao, sa tinuwala sa imong mga anak, magatubos ikaw. So ang balawat sa Ginoo kaniadto, pamaagi, ingon na Ginoo nga sa unsa nga muunang nga magawas ika sa mananap, mga anak, ang mananap, ngadto sa tao, anak sa mananap, anak sa tao, ingon na Ginoo, ako ka na. Now, adunay duha ka klase nga mananap, biskutan sa Ginoo din eh. Nagkiskot siya o asno, ikaduha nagkiskot siya o karnero. Now, but na ko i-apply kini siya mahitungod sa itong mga kinitaan, sa itong mga finances, sa itong mga kwarta. Ang unang 10%, ang unang 10%, ikaw nang ginakuha ka lang siya. Kaya kung dili ni mo kini ihalat or kung dili ni mo kini tugson, di magyapon ni mo ni ka na madawa, tingnan pa niya. Pati na magyapon ni mo ang mananap na dili ni mo tugson sama sa asno. So di ka po tayo na ito ang tunan ang tulong kapunto na i-emphasize na ito ang mga prinsipyo at doon ay kalamigitan sa una. Kinsa ang mag-una. Or pag mag-iskot kita sa una, first, kinsa man ang angayan na makadawat ana. Una, yung sa Bible, the firstborn must be sacrificed or redeemed. Ang unang mugawan sa tumuangkan dapat ihalat or tugson. So, sa napamaagi, kung saan ang mananap imuhang ihalat, o unsan saan ang mananap na imuhang pagatupson. Again, naghatag siya doon ka-example sa verse 13, ang asno o ang karnero. Now, sa mga mananap sa Israel, gikategoray sa doon ka-kategory na yung mananap mahugaw na sa mga mananap na limpyo. Ang gihatag specific example sa mananap mahugaw is ang asno. Kaya yung asno, gabay din ng kabayo sila. Kaliwat is kabayo ang asno. Ang asno sa kahugaw ng mga mananap, manang bawal ka niya sa mga hindi yung kanon, sama sa mga sa asno, sa baboy, o ba pa, mga hugaw ng mga mananap. Ang karnero na sa kategorya sa ang nalimpyo nga mananap. Na sa Bible, kung ang iyong asno mga anak, pinakaunang anak, tupso ni mo o karnero. Dili na ni mo ihalat kay di nagawaton sa ginong asno hugaw nga mananap ka na siya kay manibalag ka nato. O karon na di ka na og aron nga maampon gihapon ka na nga asno kinahanglan na nay itubos na limpyo nga mananap nga mo ang karnero. Okay? O kung way okay ikatubos itubos ana walay mo redeem
Sa paikot, pupunta din mo ka ng Diyog. Sa tupa, di ragyapon din mo ka na siya magamit. O di ragyapon din mo ka na siya maangkon. Tingnan pa niya. I hope na makuha ninyo ang punto sa Bible, ang style, ang pamaagi ka netos na mapaghalad. Kung hugaw, araw nga magamit nimo, masanap, ma-enjoy nimo ang mananap nga hugaw, sama sa asno, tuksunan nimo o limpyo sama sa karnero. Inay nga, asno may patyo nimo, magkuha ka usa ka karnero, araw nga may patyo nimo inay sa katong asno, anak. Pumunta na. So, sa mga pamalaking na sa may naaani sa tuwa. Sa may naaani sa tuwa. Pag hapon, may time na kanabitaw si Tulfo. Hindi naman ang Tulfo. Tulfo in action. Tanaman sila Tulfo. Hindi masag mga likay. Makaduog ka sa may issue. Ano ba? No? Mga interesado sa ito. Kaya po sa punto, ang isyo, kapag nagkakon po, nangyayad lang. Nanay nawang babae, ano ba, no? Nagpatabang. So, di pagtawagan ni Tulfo, ang mga tao, mga pulis, na. Ang isa sa itawagan, ang mayor, no? Ang mayor, sa kalawan na ito. Ang mayor. So, kumunta na, sa may mahimahan eh. Kung paminawan ni mong tubog sa mayor is, ako ang nungod, di ka pa po sa meeting. Tanahang iyan, ang iyan tubog, niyagyo na sa kita sa panuwi meeting, kanya bibisita pa po sa to. Taas-taas pa yung tubog po sa nihan. Ipagdang dito po. Tay pa sa mayor, ang akong pumunta na, ang sa may mahimo ni mga ni. Sa tubog, sa may itabang ni mga ni, siya kami, kami labot sa imuhang nakaw. Ang ipasabot ni Tulfo, kami, pakik mo sa iyong panghimo, anong pakikaroon kining isyo, ano ba? So, ang gusto na ko ma-emphasize karoon is, ang start sa Bible mo, pinimo ka na, sa may nabot ka na sa tuwa, o sa may naaani sa tuwa. Kung ang mga tao ka na ito na maghalad o mananap, dapat din yun. Kung ang pinakaunang mananap sa mananap na hugaw, araw nga din mapatay, tugsun o limpyo na mananap, sa may kanamigitan sa tuwa, sa may naaana. Okay. Mungutan ako sa inyo ha. Ikaw ba o ako na tao sa kalibutan ninyo? I mean, pagkatao nato sa kalibutan, natural na pagpagkatao sa espirituhan ng Kristus o bangan sa Diyos, natao ba kita sa kalibutan na limpyo o hugaw? Makasala o matarong? Pagkatao ni mas kalibutan, makasala ka o matarong? Makasala, hugaw. Okay. Kitang tanan na tao sa salat. Sakto. Magpumunto ka na ito ka na siya. Pumunta na ito mga ginikanan din. Kitang mga ginikanan. Kitang mga ginikanan sa itong mga anak. Kasi ipagtuntok na ito sa mga anak. Mga binuang ba? Pagpapasala ka? Hindi. Kasi ipagtuntok na ito. Mga maayo. Umahimo. Puro maayo. Pagtuntok na ito. Kaya naman. Kaya bisa di na tuntuan ni mo yung mga anak o binuang. Muhimo binagbinuang. Isang din na matuduan usang pagpamaka, magkamuho binagmamaka. Isang din niyong matuduan ka na siya. O sa kalaka-evidensya na tanan na ito, natawa sa kalibutan na hugaw, hindi matarong makasasala. Ganon. Si Jesus Christ, natawa siya na hugaw o limpyo? Limpyo. Matarong. Higpit. Okay? Pagkatao ni Jesus Christ, natao siya sa kabirhin na si Maria. Ang iyang amahan ng Espiritu, wa si amahan na tao. Kaya ang lalaki ng God, mo'y mupasa sa kiniya sa pagkamakasala. Ang lalaki, ang tao. So si Jesus Christ, pagkatao sa kalibutan, limpyo siya. Paminawa niya kini. Ang limpyo, nga mo si Jesus Christ, ikinahanglan isakripisyo, si Jesus Christ ang kinahanglan siya isakripisyo ihanad aron ang mga hugaw kita mo sa kita ma tubos maluwas. I believe na itong pagkamatay sa anak ni David, katong unang anak ni Bathsheba,
Ay, pwede po ito'y nagtubos ng David. Inay si David kay Paktyon sa Ginoo, ang iyang anak may namatay. I believe so. Okay? Bukwa na hindi tabo. Ikaw o ako, kitang tanan mga makasala, natao kita sa kiniya sa pagkamakasala, angay kita patyon. O karon na di kita patyon sa Dios, si Jesus Christ na limpyo, matarong, nagpagkatao sa kalibutan, nagpakamatay sa cross, nagsakripisyo sa kagalingon, aron kita matubos. Aron na di natin kinahanglan na silutan sa impyerno tungkol kay naanay nagantos para sa kuwang. Diba ang nindot nga, kapatuuran ka na siya? Kung kanyang mabasa ko din eh. Tingana ka importante ang prinsipyo ng ito sa Bible. Kung ito kinsulit pag-apply sa tuwang mga kinitaan. Tingali, huwag pa mo ka dumungani na punto. Kay bawa mo nga si Jesus Christ ang ikapong sa Diyos. Si Jesus Christ ang tithes sa Ginoo. Nga naman, tungod kay gihatag una sa Diyos si Jesus Christ, bisan sa makasala pa kita sa Bible. At the same way sa itong mga kinitaan, sa itong mga tithes, sa imong kinitaan, ang ikapok iyaha sa Ginoo. Kung kinahanglan ni mong kanaihanan ihatag sa Dios o iulik sa Ginoo, tanong nga to sa Ginoo, aron nga matubos ang imuhang nahimilin na kinitaan. Malipon to sa Bible. Kung kinahanglan ba'y napagto ang paghatag sa mong tithes, it takes faith na pinakaunang apart sa mong kinitaan, na kinahanglan pagto na siya. Now, nga nung ang Ginoo nag-require sa pinakaunang parts sa mong kinitaan na tithes, dili ang ulahi. Kay ang paghatag sa pinakauna, it takes faith. Nagkinahala na pagto, by the way. Kay kung anara ka mo hatag, kung napay sobra, nagkinahala pa ba ka pagto na makasugapot pa ka sa sunod ng mga adlaw? Dili. Hindi na kinahala pagto. Kaya nakaabot na tas, natapusan na bahay sa bulan, napakisobra, o usap ka mo hatag. It takes faith. Ang Ginoo, paghatag niya kay Jesus Christ, naglaom siya ng mga tao ng inusol, at the time na gihatag niya si Jesus Christ, during sa panahon niya ang tao nagpakasalpak. Kasi sa Bible, si Kristo namatay, samtang kita nagpakasala, samtang mamakasala pa kita. Wala ipaabot sa Diyos kung mahuutan ka o sa siya nagpakamatay. Wala. Naglaom siya ng tao maluwas. Sa limog, damog siya sa Ginoo, pinagi sa paghatag sa bugtong anak. Kinamdam sa diyan ang mga tawhan sa Israel, misugod na sila pag-claim sa promised land. Kasi pinakaunan ng syudad kailangan ibuntog, ilang taway. Ang Jericho. Okay. Ang Jericho may pinakaunan ng syudad. Kinamdam ka tumutuyok sila, no? Sa sud sa unang adlaw, pausas na mutuyog, pagkabot sa ikapitong adlaw, kapitos na mutuyog, okay? Mutuyog na sila, okay? Usay mo sa Ginoo sa Israel, data ang tanan ng mga salapi o bulawan, uban pa, gikan sa Jericho, ngadto sa balay sa Dios, inubayin sa Ginoo. Kung iyong basahon ng Bible, tanong na yun, ngadto sa balay sa Dios, house of God. Nagpasabot nga ang imong tithes, ang imong kapulo, asa pa doon at doon pinapirpe sa balay sa Diyos. Na nga nung wakman na yun ang Ginoo nga ang 10% na makuha niyo sa Jericho, may dalatan ninyo sa balay sa Diyos. Nga nung 10% sa Jericho, nga nung dapat tanan na makuha nila sa Jericho, ihalad nga to sa balay sa Diyos. Tungod kay ay Jericho, may pinakaunang syudad na ilang ikangker. Mawagyan po ng prinsipyo, ibasa to sa Exodus, ikaw nang Ginoo, ang pinakaunang anak na mugawas sa imananak, ako ang anak. So ang pinakaunang syudad na makangker sa Israel, ang Jericho, tanan ng mga inagaw na makuha nila, ikaw sa Jericho, ikaw nang Ginoo, ako ang anak. Then ako na sa
Badai sa Diyos. Kaya na naman, kaya kung hinaptan ninyo ka na, ang ako ang may lalong ka mo sa tunglo. May lalong ka mo sa tunglo. So the firstborn must be sacrificed or redeemed. Ang unang kinitaan ni mo, ang unang 10% ni mo, kinahanglan ni mo hang ihalad nato sa Ginoo or tupso ni mo ka na siya. Ikaduha, arita sa ikaduha. Look at Proverbs chapter 3, verse 9 to verse 10. Proverbs chapter 3, verse 9 to verse 10. The first fruits must be offered. Ang unang mga abot, ikinahanglan, ihalad. Ihatag. Proverbs 3, verse 9, verse 10. Sa Bible, Proverbio 3, living. Pasidongi si Jehovah, pinaagi sa imo manggad. O sa mga inunahang bunga sa tanan mo, abot. Aron ang imong kabalik, maniang panalangin. Aron ang imong makabalik, mapunok sa kadaghan, o ang imong puk-anan, mag-aawas sa bagong bino. Okay, yun ang Ginoo. Pasidungi ang Ginoo sa imong unang mga abot, sa imong mga manggad, sa imong mga abot, sa imong increase. Right? Now, gusto na ko ipaibaw sa inyo ang Proverbs, huwag mailalong sa kasubuan. Ang Proverbs, hindi ilalong sa kasubuan. Nasulat ang Proverbs, pinakagatusan katuig after ni Moises. Okay? Nagpasabot nga ang prinsipyo nag-emphasize nga pag unsa gali gauna, ang tanan gauna para gina sa Ginoo. O sa kita ka-prinsipyo nga nagdagan sa tibok bahay sa kasulatan sa Bible, gikan sa Genesis nga to sa Revelation. At sa Exodus chapter 23, look at your Bible, Exodus 23 verse 19. Exodus 23 verse 19. Exodus 23 verse 19. Ang mga inunahan sa mga unang abot sa imong yuta, dadpon mo, asa? Sa balay ni Jehovah ngayong Diyos. Dili mo paglat-an ang ating kanding sa gatas inahan ni ini. Asa dadpon? Dadpon sa balay sa Diyos. Mugya po ng isay sa Malakay. Bring ye the tithes into the storehouse. Ato pa ang imong tithes kanunay patong sa simbahan. Then yung pwede bahin ang imong tithes. Nabinig kasabot na kita sa ng tithes. Ang tithes, ang 10% sa imong kinitaan. Okay? Kung nag-negosyo ka, 10% sa imong kita. Dili sa imong sa termina na. So kay 10% sa mga kinitaan. Asa doon, nato sa balay sa Diyos. Hindi mo pwede ibahin-bahin yung tithes yung sa Bible. Now, gusto na ito niyang batay tinipolo nga that on, bring. Sa yung sa Ginoo, that on ninyo ang ikapo nato sa balay sa Diyos. Kasi hinunggan nga nung that on ang igamit niya na word. Inaihatag. Inaihatag ang ikapo. Tungod kayo din niyo mamahatag ang dilig niyo muha. Ang tithes, dilig niyo muha. Manang yung sa Bible, nag-aadin niyo ang ikapo sa balay sa Diyos. Ang ikapulo na ito sa balay sa Diyos. Tungod kayo ang ikapulo, dilig niyo muha. So, nato na lang kayo duha ka choices na imong mabuhat sa imong tithes. It's either imong dat-on, bugat-bugat ni ikaduhang pulong, or imong kawaton. It's either imong dat-on, or imong kawaton. Okay din, duhang choices na gitudo sa Bible. Wala na yung choice, gitudo sa Bible. It's either imong dat-on, sa balay sa Diyos, or imong kawaton. Balik ka sa Jericho, pinamda mo,
Ingon na Ginoo, tanan nga makuha ni si Jericho ihalat sa balay. Dad-an ninyo. Karon ito po kay na si Akan o si Akan. Nagkuha siya, naibog siya sa sina na mahalon. Dito kayo, nagkuha sa siya uban pang aparte sa Jericho. Iyan itago, taniwala siya tent, siya palumbalong. Iyan itago dito. Kasi ito po. Sa dihangon, watake sa sunod na syudad ang AI. So, ika sa Jericho, padong sa AI. Ingon tayo si Joshua na gamay raman. Di lang kita tanang usong, mga 2,000 to 3,000 na kamasundang usong ito, gamay raman, dali raman lang siya. Dali lang ang mapili, kanang lugar ni AI. Sa Bible, pagsong nila dito, napildi sila sa gubat. Pagkaibaw ni Joshua na napildi sila, nag-uon si Joshua, yung gigisi niya sa boat, no? Gisi niya, nahibuong siya, ano man Lord, ano napildi man kami? Sa iyo sa Ginoo, ang Israel nanglawat sa kuwan sa Bible. Sa Joshua chapter 6, itawag sa Ginoo ang Jericho as consecrated. Gihalat na, consecrated, gilain na, iyahalatan sa Ginoo. Pag-abot sa chapter 7, nangawat si Akan. Nagikuha si Akan. O gidescribe pina sa Ginoo nangawat ang Israel gikan kanako ug nahimo sila tinulong. Ingon na Ginoo, ayaw ninyo hilabte ang makuha niyo sa Jericho kay pag hilabtan niyo kana tumlo kana siya. Apan kung inyo kanang ihalat sa kuha panalangin kana. Mahimo tinulo kung inyo imo hilabtan apan kung imo inain para sa Ginoo magdala ka ng panalangin gikan sa Dios. So kung di ka nagnubiya, simuhang bangko, simuhang bonsa, simpitaka, asan din mo ka nagitago, kung kinitaan, pagpapabilin ka na diha, kung di ka na siya buhawo ni mo, itato ni mo sa balay sa Diyos, kasi pitago si mo kinitaan, mahimong tinunglot. Kaya huwag ni mo giuni ang bilik ni mo ha. Kapag niya, Mixon, ganahan ba ka na sa iyong pitaka na ay magkuyog na tunglo? Pag di nimo na siya ulit sa gintunglo ka na, tantunglo ka na siya. Kapag kung imo ulit ka na sa Ginoo, ang imong tithes mo ay magtubos sa imuhang 90%. Ganahan niya? Ang imong tithes mo ay magtubos sa imong 90%. Ang 90% ng kinitaan ni mo, dako o taas, kung agi ka na siya, ito kinaang panalangin sa Ginoo. Apan kung nagpabilin ang 100% sa imo ha, kinitaan, huwag kay iulit na ito sa Diyos. Ibig nga panalangin, ang kuy, nagpunin. Niyawa ni mong iulit sa Ginoo, usahay, masalag ka pagpumilok, huwag ka na siya. Huwag kayo. Di ka ba, di niya ma-realize ka na siya. So ang 10%, blessing ka na, kung imong iulit sa Ginoo, tupso niya ang 90% na naanin mo. Apat tunglo ka na siya kung magpabili sa imuhang mga kamot. Okay? Karito sa Genesis chapter 4. Genesis 4. Now, ang itunglo na ito din yung mga prinsipyo sa Bible, mahitungo sa tumakinitaan. Kung saon, aron nga panalanginan kita sa Ginoo, magkatpon kita pag-exercise sa pag-apply kung si kinsa ang dapat mag-una. Bisan sa tumakinitaan, dapat ang Ginoo ang mag-una. Okay? Look at Genesis 4. Genesis 4, verse 3. Nagkisigot kinimahitong sa paghalat ni Kain at ni Abel. Ay lang, kaila ka mukha ng doka anak ni Adan at ni Eva. Verse 3. Og sa nagairog. Take note ang word na nagairog. Og sa nagairog ang panahon in the process of time nahitabog na si Kain nagdala ikan sa mga abot sa yuta kung sa kahalat ka Jehovah. Verse 4, o si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyong makarniro. Masikihala ni Abel, panganay, pinakaunang anak si makarniro. O sa mga matampok ni ini, o gitamod ni Jehovah si Abel. Gitamod ka ni, gidawat. Gidawat sa Ginoo mo si Abel o ang iyang halad. Verse 5, apang kamkain o sa iyang halad, wala si pagtamod. Wala ni dawata. Huwag nangisog si Kain sa hilabihan kayo. Huwag nangilad ang iyang
panagway. Nawa? Sa nagairog ang mga panahon, si Cain naghalad sa Ginoo. Nagpasabot, nanghalad ni Cain na abot gikan sa iyang uma, mag-uuma man si Cain, niya si Abel Ranciro, no? Rancher, mga mananap ang iyang paginabuhi. Si Cain naghalad o mga prutas, abot sa iyang uma, sa nagdagan ang panahon. Okay? Nagpasabot, dili may pinakauna na abot niya yung ihalad sa Ginoo. Apan si Abel, naghatag siya una panganay ng mga anak si Makarnero o mga tambok. Sa una kong sabot ani, nganong wak gidawat sa Ginoo ang offering ni Cain tungod kay way dugo. Muna yung sabot sa kanya to. Bosa na gitudlog sa mga tudlog-tudlog kanya to. Now, ang hinungdan niya ay, nganong wak dawata sa Ginoo ang halad ni Cain, dili tungod kay way dugo. Kung dili tungod kay, dili pinakaunang abot niya. Dili pinakaunang abot. Kaya naghalad siya sa nagdagan ang mga panahon. Dukay siya kahalad sa Ginoo. Apan si Abel, naghalad siya sa panganay siya mga mananap. Kung sa Bible, gidawat sa Ginoo, di lang ang offering ni Abel, kundi gidawat sa Ginoo si Abel. Ingani, pag maghimo kita mapaghalad sa Dios, ang gawaton sa Ginoo di lang imong halad, kundi apil ikaw gidawat sa Ginoo. Apan kung imong halad, wa makapahimaya sa Ginoo, wa lang gawata imong halad, apil ikaw di madawat sa Dios imong paghalad. Gawas na tungod kay wag maghalad si Cain sa pinakaunang abot niya, ikadong hinungdan nga nung dawata sa Ginoo ang kang Cain, tungod kay dili gusto sa Dios ikaduha ra siya. Dili gusto ang Ginoo second na siya. Gusto sa Ginoo na siya ang pinakauna. Dili lang tungod kay, dili, wala gidawat sa Ginoo ang halad ni Cain, kundi rin tungod kay di kadawat ang Ginoo sa halad ni Cain, tungod kay sumala sa disenyo sa tibok kabuhatan, pag mag-isgo kita kung si kinsay mag-una dapat sa kinabuhi nato, wala lain ang Ginoo na dapat. Parang si Cain kay naghalad naman o di rin nang uwaman niya giuna ang Ginoo. Second part naman. Adunay doktrina sa Bible na nagiskot mahitungod sa pagkalabaw sa Ginoo tanan, okay? Sa bisan o di daw di mo unahon ang Ginoo sa mong kinabuhi, dili ka na makabungkag sa arrangement sa kabuhatan sa Dios nga sa tanan ang kabuhatan sa Ginoo siya gyud ang pinakalabaw sa tanan. Siya ang pinakauna sa tanan. Siya ang pinakalabaw, pinakahawod sa tanan. Dili mahimo sa Dios na ikaduha lang siya. Dili. Manang rason nga wa madawat sa Dios ang halad ni Cain. Tungod kay dapat ang Dios kanunay mag una. Kung si Cain wala maghalad sa pinakaunang abot niya. So ang kita nahingod Cain, I'm sorry, di na po madawat imuhang halad tungod kay dili ko gusto ngayon kaduhalan ko. Gusto na po ako ang mag-una. Na Bexon, ato ka nung hunahunaw may tungo sa tuwang tithes. Kung ang Ginoo, si Jesus Christ ang tithes niya, kung mag-iskod kita o tithes sa Bible, o sa kinikapersonal na butang sa Dios, okay? O sa kapersonal na butang sa Dios, apitado kita ang Dios about ana. Dili ka na magaan-gaan lang ang pagtagad na ito, ano na pahina. Kaya bawa mong kita na dapat ng Ginoo permi magwala sa pinabuhi. Mahindi kali kita bukod sa Matthew 6:33, Seek ye first the kingdom of God. Ang pumatana, ang Ginoo magbid perdi kauna sa pinabuhi. Ang Ginoo magbid kauna sa pinabuhi. Atong tanawan ang imuhang kitakan. Ang imuhang lista sa imuhang mga budget. Kinsay kauna. Kaya kung dili gali kauna ang Ginoo sa imuhang lista,
Number one, tithes. Kanyang iyong giwanahan. Number one, abang. Number one, abang. Number two, ang datahan. Number three, ang sapa, virus, kurente, tubig, ubat pa, mabayro nun, budget sa kaon. Asa na ang tithes ni mo? Tuwana si mong abang. Pero huwag manin mo bi-number one ang Ginoo. Dapat ang number one, tithes. Sa imuhang istahan, sa imuhang pag-budget, sa imuhang kinitaan. Kung ang nga niya, kung unahunahun galing ni mo ang tithes na dili imuha, dili na imuha imong tithes, kanang 10% sa mong kitaan, dili imuha, automatically, nalain na ka na siya. No? Automatically, lain di ka ng tithes. Okay? Lain di ka na siya. Di na ni mo na i-appel sa yung budget. Kung unahunahun nga asa din mo gamitin ka na siya. Pag-abot sa kinitaan, pag-abot sa sweldo, ang number one, Shopee, Lazada, ang number one, lahi na, di na ang Ginoo. Ayaw. Ang ito to sa Bible, dapat ang Ginoo pwede maguna. Labi na sa tuwang mga kinitaan. Naguna ba ang Ginoo sa listahan? So the first fruits must be offered. Okay? The firstborn must be sacrificed or redeemed. Arita sa ikatulo, the tithe must be first. Ang ikapu, dapat mo ay mag-una. Arita sa Leviticus 27 verse 30. Leviticus 27 verse 30. Leviticus 27 verse 30. Same sa Bible, Leviticus 27 30. Og ang tanan na ikapulo sa yuta, take note sa word na tanan. Ang tanan na ikapulo sa yuta, maingon man ang bindig sa yuta, mausap ang sabungan sa makahoy, iya ni Jehovah. Kini mauibutang mabalaan alang kang Jehovah. Again, kang kinsa, ang ikapo, iya ni Jehovah. Gilain na ka na, ingon ang Diyos. Ako na talagang galing para sa kong galingan, iman ang Ginoo. Pag sa Bible, gibalaan ka na. No? Kanang word na gibalaan, butang na balaan, it means, ang word na balaan, it means set apart, gilain. Naanay tagiya, okay? Gireserve na. Naanay tagiya na, kung ang imong tithes, ang Ginoo mo ay tagiya. Balaan ka na. Maong hinunggan nga, pag imo ka ng kuhaon, ang tawag ka ng tawag, pwede mong ginay mo ha. Pag ang tithes na para sa ginay mo ang gikuha, imo gigamit sa imong kagalingon, asa imong sa pahinunggan, wa ni mong giulit, gihatod sa simbahan, tawag ang tawag ganin sa Bible. Mga iulit ni mo. Okay? Iulit ni mo. Nalitan mo, nai magkatrabaho ni mo. Example lang, si ato'y putang si mong silingan, no? Ang mga kamamintan. Ay mong silingan, magpupintas ng palay. Ang nagpupintas, dahil nagpadoong sa baong tuig, kinundong ka niya ito, ang silingan, pag madoong baong tuig, magpuhan din ang pintan. So, nang-hire siya pintor. Nalitan ito, i-hire sa mong pintas ng palay. Nagkasabot ka mo na ang suhol sa imuhang napakyaw, 1,000. Utob sa mahumani mo, depende sa paspas, masakay ang suhol sa imuhang is 1,000 pesos. Pakyaw. So, di man nga natatakot palay, gabay ra, so tanong ni mo, kaya ra, kung sa kalda, mahuman na kini siya, 1,000 ang suhol sa imuhang. Dili ikaw nagpalit sa pintal, nagtagiya, na ang pintal ng, sa paggamitin ng timpyo, niya ang brush, ang bantpa, ruler, nana. Ang imuhan lang is, ang imuhang kahagok sa pagpamintal. Pagkakuman sa pagpintal ni mo, tingsuho na, no? Ibayaran ka, 1,000, pero tag 100, okay? Pila ka 100 na 1,000? Pila ka 100 na 1,000? Na po, okay. So, nai na po ko 100, ihatag sa imuhang tag 100.
karon kay bawo ka nga sa imahang suhol, sa imahang kinitaan, ang tithes para sa Ginoo. Ang pumunta na, asa man ang tithes sa napu ka 100? Ang pinakauna. Ang pinakauna ka 100, mao'y para sa Ginoo. Ang tithes. Okay? 10% man. Sanay ka po kapulo, kung sanay ka po kapulo, pagkakuha ni mo sa suhol, nalimot ka sa tithes, no? Kung baka ha, huwag kikiplano mag-tithes, dito na. Ang imuhang, 1,000, imuha nang ibahin-bahin para sa abang, para sa kaon, para sa bagpag. Yan, pagkuhuman ni mong bahin, napay nahibilin kamay. Ingon na ikaw, magkini para sa Ginoo. Asa na ang Ginoo? Nasa last part, no? Katapusan na. Padawag ka ba na sa Ginoo? Hindi na dawatan sa Diyos. Hindi na dawatan sa Ginoo pag uwahin na siya. Hinandaman na ito na siya. Hindi na dawatan sa Ginoo bisan unsa ang offering ni mo pag uwahin na siya. Now, at the same time, di sa nato pwede illegalistic, okay? Dawatan mo this word ninyo, illegalistic na dapat na tingin ka masayo, na dapat na Ginoo din mo na, kaya na may mga panahon emergency, no? Pananitan, nakadawat na kasi mo siya ito. Kanya, Naay tingalian ngay pero noon, wa dugay pa ang Domingo. Lunes ka nakadaw sa sildo niya, Domingo. Di pa ka kahatag sa imong tithes, no? Niya pagkadulis, puklanan imong kurente. So ang imong sildo na kuha na bayad sa kurente, okay? Ingon dai ka, boy, tumlo na ta ani, wa na gyud. Wa, kuha na imong kwarta, imong sildo. Wa na mauna ang Ginoo, madi sa dikana, okay? Ang Ginoo ay bawo sa iyong kasing-kasing. Ang punto din ni, ang Ginoo na sayod sa iyong kasing-kasing kung unsa ka ka interesado o matimhaon sa pagtuman sa pagbuot sa Diyos. Pero ang punto din ni, na di yun gusto ang Ginoo na pakapin lang siya sa buwang mapaghatag. Kaya mo na hitabo kang malagay sa panahon ni malagay, no? Ang mga Israelites, ininghalat nila sa templo kasi gibuhat nila. Nadala silang mga karnero nga butan, tiang nga karnero, ilaghala sa templo. Kasi yung sa Ginoo, ihalaran ko niyong butan, tiang nga mga mananak, di na po na madawat. O di sa di kadawat ka na. Gawas ka, di na po dawaton, di sa di po kadawat. Kay sukwahit sa mong kinya, na dapat yun ako ang mag-una. Dapat ang Ginoo ang mag-una. So kung panalitan o nakasamot ka sa pulong sa Ginoo karon, ayaw kalimti na sa tanang nabutang sa itong kinabuhi, siguro na itong ang Ginoo dapat na mag-una. Specifically sa itong mga kinitaan. Balik ka sa Exodus chapter 13. Exodus 13. Ano ito sa verse 13? Exodus 13, verse 13 to 14. Isa yung sa Ginoo. O sa tanang na panganay sa asno, ang usa ka buhok na nating karnero mo ang igalukat mo. So ang karnero may mutubos sa bugaw ng mananap na asno. Kung dili ka magalukat niini, nagpumbutan mo kini sa lihog. Huwag sa tanan na panganay sa tao, pagkawala sa imong mga anak, magatubos ikaw. Okay? So, inay ang tao ihalat, tukson o karnero. Pinando mo kang isa, huwag itawag sa Ginoo si isa, huwag ihalat ni Abraham, pwede man pwede ang tao ihalat. Kay hugaw man ang tao. So, ang Ginoo nag-anda mo, sa mga ito, ram, no? Ram, ang may ihalat ni Abraham. Pwede tubos kang isa. So, sa imong kinitaan, ang 10% may mutubos sa nahibilin ng porsyento sa imong kinitaan. Aron nga dili matundok. Okay? Verse 14. Nanawahin sa verse 14. O kung sa panahong muapot, mangutana kanimo ang imong anak, nga lalaki, nga magaingon, unsa ba kini? Panalitan daw,
Ikaw hindi ka na, maghalad ka mananap sa Ginoo. Mabot kita ang panahon, ay panahon yung mga anak mong mata na anong naghalad ng karatay. Pa, isa mani. Sa ito ba mo, ay nagpang Ginoo, magaingon, ikaw ka niya. Pinaagi sa pusok sa kamot, si Jehova nakuha ka na to, hikan sa Ehipto, sa balay, sa pagka, tulipon. Ito na Ginoo, mabot ang panahon, tingali, yung mga anak mong mata na, maghalad-halad ng tanong, magpatay ng tanong kanero. Pa, ang itubag ni mo, tingnanin mo sila. Nanak, nga ni Manggot, tanyat ko, nahimo kami ulipon sa Ehipto, walang ikaw galingon ng mga mananap, yuta, wa. Nahimo kami ulipon sa Ehipto, tanyat ko. Apan tungod sa, ang sabihin pag describe sa Bible, pinaagi sa kusok sa kamot sa Diyos. Pinaagi sa kahon sa Diyos. Giluwas niya kami gikan sa Ehipto. Gidala niya kami gikinining yuta na saan. Gikan sa wala, karon abunda na kami. Gikan sa patulipon, karon gawas mo na. Manang malipayon kami na muhalad na ito kang Jehova. Manang malipayon kami na muhatag na ito sa Diyos. Like so, kung ikaw kaniadto wag pa makaila sa Ginoo, kung ikaw kaniadto nga di pa Kristohanon, ang imong kinabuhi way katungan, nangita na ka unsaw malinaw ka, unsaw nga makaharuhay ka, unsaw nga makawaldas-waldas ka sa imong kinitaan, nga di kinabuhi di mong kaniadto, nga kinabuhi ka sa pagpapasala. Apan sa dihan na ilan mo ang Ginoo sa imong kinabuhi, nakasabot ka sa kaluwasan, midamok ka niya, midawat ka ni Kristo sa pinabuhi. O itong panahon na naggawas na ikaw gikan sa pagkahigot sa sala, naggawas na ikaw gikan sa bayad sa sala, ang kamatayan sa impyerno. Pinagi sa gahong sa Diyos, sa kusok sa Diyos. Pinagi sa kamatayan ni Kristo. Ang pumuntangan. Okay lang ba niyo? Na inuhang tihik-tihikan ng Ginoo? Kaya ito, grafika ka gasto, watla, servisyo, sa imuhang pagkakalibutanon, pag kinabuhi sa pagpakasala. Huwag kay panghunahuna sa mabutan sa Diyos para na sa pagkalingon. Apan pagkaluwas ni mo, sure na kayo hindi tayo mamatay ka ito pa doon sa langit. Nadawat ni mo tanang panalangin sa Bible. Imuhalang bawasan na Ginoo sa imuhang mga sinsiyo. Sinuhang mga sobra, sinuhang kinitaan, nakaapo ba ka? Ha? Nakita ko nabasa ng istorya sa Facebook. Ang mag-share. Sa kapanahon na nayo sa kataw, di-hire siya na magpinta sa speedboat. So, sa kataw, no? Di-hire siya na magpinta sa speedboat. Yung pintalan ang speedboat. Ngayon sa istorya, iyang i-kiskisa, iyang i-depuhan, before i-pintala. So, pag-abot niya sa ilaw na part sa speedboat, naipustot, no? Naipustot. Naipustot ang speedboat. Pagkakita sa mga tao na naipustot, iyang itapakan. Pero ang sabot nila, pinta lang, no? Huwag magsunti ang tagiya na nalaman niya pustot. Tapaki ka niya ng huwag. Ang iyang ipuhat, iyang pinat o ayaw ang pustot, iyang tapakan aron gabi usod ang tubig. Pagkahuman sa maong trabaho niya, nakuha niya ang suhod niya, niyote sa balay, karong kagpong tagiya, gilakaw siya, nawa niya, huwag magsana. Nalimot siya pagsulti na naipusto ang speedboat o gusto niya patapakan. Ay ito mo kayo, pinagkatong tagiya, may ato sa tao, nagkalaog dahil datong ang kwarta, bayad siya. Nalibong ang napintal ka niya. Anong ibayaran ng money mo, sir? Anong nagbayad pa mang katusap? Ano pa niya? Ay, gani mong God. Nalibot ko niyo ang pagsulti nga na'y gusto, tapaki, ang atong sabot, rapitalan. So, ay ito nga, ako nga nahuna, nga wak di mo matapaki tungod kay pintagra. Karong kay wak na ko may baloy, ang akong mga nga kumikyas, ilang isakyan ang speedboat.
Dapat na akong kabalaka, pasin o nanuno, tungkol kay Nepuslot, huwag na akong kapasunti. O nagpasalamat ko, ibayaran kita o basta ko, tungkol kay Diyos, huwag ka na kusunti, natapakit, itapak ka niyo. Naluwas ako mahalap. Grabe yung tag-uon na ako, yun ang kanina. So ang bayad niya, out of appreciation, tungkol sa kaluwasan sa mga anak, huwag ang malunod. Tungkol kay Diyos, itapak ka. Pekson, kung sa may gibuhat sa ginang sa mong kinabuhi, makaako ba kita? Makaako ba nga sa pag hatag sa Ginoo sa mga sobra-sobra na lang sa mong kinitaan? Kaya rin mo? Isa sa kadako ng mga gibuhat sa Ginoo, ang pinakalabo, ang kaluwasan, ginong inadawa, niya di ka kaako sa pagpulit sa mong tarits, di ka kahatag sa mong offering, pareta sa mga tao na katong nain kabuok na diayos sa ginawa mo ulit, huwag ubali sa pagpasalamat, usarang nagpasalamat. In spite sa pag-ayaw nila. Alin mo, pag hinatagan sa ginausap na ka, out of gratitude, pagpasalamat sa ginawa. Kung saan ka ka mapasalamat sa Diyos, makita ka na si Muhang hinatagan sa ginawa. Natigali kinimisayo sa kinikabugat sa pipila sa atuan, pero mabal tigali, nag-practice na sa iyong tithes o sa pinikap panalangin tungkol kay mas masabta na ito na ang ato ang pag-pulis kong tithes o sa kapag ilang ang Ginoong may permi muna sa pinag-uwi para ang Ginoong mag-aroon ang ato ang nebilin na kinitaan, tubsong, hindi mahimong tinunggo o ang Ginoong panalangin sa ito ang. So kung wala pa kag exercise, pag-apply sa tithes, na din mo sulayan. 10% sa mong kinitaan, ilain ka na. Ayaw na muna, naimuha ka na. Uli ka na, simbahan. Huwag ato na ka mag-budget sa mong 90%. Huwag tanawa ang pag-sutunga kung saon sa pagpunalangin sa Ginoo. Pag-imuha ka ng buwan pa na. Let's pray. Thank you, Lord, si Pulong. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa patutuhan. I pray, magbalikin nga mo. Aghad ka na mo sa pagkamapasalamaton, pinagi sa mga kinitaan. If there's a matagusan. If there's a matagusan na nag-apply sa ilapot, sa matagusan na natulik sa mga tithes ng kinitaan. I pray na ipadayag kanila gawa ang kisalama sa iyo. Kung ikaw nag-appreciate, nag-apanalangin sila. Ako nag-ampo sa bar na nilingan at a stable ang ilang pagpulis ng tithes. I pray na mabalikin ang ilang commitment, ang ilang interest, ang ilang humang sa mga butan. Kung hindi mo ka na prinsipyo na nagdagal sa Bible, ikaw dapat tumaguna. So, huwag mo ng part sa mong kinitaan mo ikapulot. Dapat ulit ka na sa mga tumutin mo hakin niyo. If there's matapusan, nalipaluwas, I pray na nakuha niya ang punto na hitungod sa pagtubos ni Jesus Christ. Kanamo ng mga kasala, tungod kay siya matarong, siya lang na makatubos ka na mo. Para pa rin maluwas, pinagising ka mo tayo. Pinagkaya po kisalik sa ngala ni Ginoong Jesus. Amen.